sa lungsod sa Dumanhog, ang home of the governors. Ako si guwapo, maskulado, Doroteo ang ngalan ko. Simple ang pangandoy, Dumanhog ang gugma ko. Kahumuat sa lechon, murag yun akong perfume. Ug una sa tanan, ako di ay si gwapa nga impyang. Huwag mo yain siya, why forever yung duha. Di mo bagay kaya sa isa't isa. Dumanhog ug makuhalaran ka, sa kanunay ikaw lang balikan ka. Pagkanamian sa timpla, sa pagkaon makagana. Namian nga lechon, Bisaya nga manok, Dumanhog nga besmo. Impyang sugtain taon, kining pangandoy kong gugma. Ikaw lang sa kanunay, ang higugmaon ko. Di ko mo sugot pagbuwag mo. Dumanhog is the best, dayon mo, be our guest. Sa tanan ikaw ang best among the rest. Nasa among kabukiran, ang naangkong kong kalipay nga hilabihan ng magsaulog ipalanog sa tanan. Sa timplada ang kaunugana, balik-balikan o pangitaon sa kanunay ka. Bililhon ka nga sa bisno, sa Dumanhog kita magsa ulo. Dali dayon sa